everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Dong Dennis! Bawa! Bawa! Nagdugo ang iyong operasyon! Patulog ko palihog, sir! Wa kay laabot kung mamatay man ako. Uy, Bugir dito! Gipanangkat niya mga dagom sa dextrose ug dugo! Bugir! Sir! Pwede! Atake ko yung armas. Magdali! Armas! Hello. Nang kutsik, Oh, Goryo. di mo paibaw na ninag. Kining may naitabo diri sa mong kampo. Ha? Yes, Teacher Mikkel! Diri sa kampo lang! O sige na, adios! Vicky! Vicky! Wala, nangandam na sila. Nagmunta rin sila mga basyidgan. Purbida, may na yun kaning kubata ron. Paita niyo eh. Kirnel, paita. Watay labot ani ha? Ayaw taon mo mabuto mga marin ha? Ayaw taon. Hi, man, si General Raimundo. Sir, hi, si General. Paita niyo, di man mo maningog. Yan ang naman ang Ching. Salig ni Ernie uri Papa Mikil. Dili may tapog ang magpasagalag sila silang kaukalingon. Dong, pasi palihot. All right. 30 seconds line habilin. First move will be cutting all lines of electric power and communications. Copy, sir. Copy. Sundan na yung pagdisarma sa mga gwardya o sa mga frontliners. What if is there's a resistance, sir? Then, we'll get our men back by force, Lieutenant. Aye, sir. 10 seconds. Ready! Sir! Sir! Ayaw sa taon, sir ha! Ayaw sa taon, sir! Colonel Dennis Trinidad, sir. Wanay kuryente ang kampo, sir. Labing siguro ang tanang communication lines gipamutol sab. Colonel Dennis Trinidad, sir. Come on, Colonel Trinidad, sir. Kung husto ka sa magituhuan, ayaw na ata pagkadlit kining kubata kaya ang pagkayo. Ayaw kong tudloy, artisto! Colonel Dennis Trinidad, Oh, speak to me! What kind of business is this? gisong ang atong kampo, General Chavez, sir. Kinsa nagsugo ni mo nga mo pick up kag usa ka major sa marin, Colonel Dennis Trinidad. Sulti ko kinsa nagsugo ni mo right here, right now! Walang may baw ka nga dili patanan din sa Visayas, mga ginaunga na sa mga tao nga wa na magtahod sa konstitusyon. General Raimundo, sir. Naibaw kay ko kung unsa ka kamayong opisyal sa mga sundao, sir. Salamat sa nga imo taon o nagipugan ng pagsudi sa mong kampo, sir, ha, sir? Ato na, General Chavez, sir. Nagigsulti na ni Colonel Trinidad, What is sir. your name, soldier? Ako, sir. Dili sa kampo, sir. Guri lang tawag na ko, sir. Pero kung musuot kong bar, sir, Gregory, sir. Kung mo ato ko salute, sir, Glorio, sir. Unsa man na, Goryo? Ang unsa, sir? Unsa man na? Tiya na! Buyot, sir. Dili ni tiyan, sir. Buyot. Cute lang smile. Cute kay smile, Colonel. Insik ko na mata. Tanawan niyo, sir, ha? May gawas na General Sabit, sir, oh. Tanawan, sir. Kauban ni General Sabit, sir, ni Bigilog, sir, ni. Salamat, taon. Thank God. Salamat, taon. Salamat, Ginoo. Thank God. Salamat kayo, Ginoo. Salamat, taon. May Bigilog si Bayerning. Uy! David, nangkutsing! David, kanya mo! Nagawas nila sir ni kong si Miguel! Gawas na, di ba na yun? Thank you, General Chavez.
Salamat sa nimo, General Raimundo. Suri kayos na itabo. Sorry sa among reactions. General sa nahitabo. Nagpasalamat mi. Nga gipaminaw ka ni Colonel Trinidad. Ipasalig ako ninyo. Gatubag ko ni Dennis kining hitabua. Og susihon ako kung kinsa nagsugo niya. Again, I am very sorry sa nahitabo. General. General. All right, ladies. Back to camp. Move it, move it. Paling na panagang mga sakinan. Ganina giditor man ito sa unahan ang mga gidinhi. Kay gili kay di ay taon daan nga si bako ko sa may tabo ito ganina. Miguel, Namato na ko sa kampo alas sa debriefing ko, Ching. Yapit ka na ko sa bahay. Ari ka bala ka. Nasettle lang ta. Pero kikinahanglan gid nga wagin ako sa debriefing. Ning, Kuyogin lang sa mga mapalihog, Vic. Magpabilin pa din his kampo. Doon usap ko debriefing din sa mong kampo. o Ning, magkuyog na lang tama kunching. O Vicky, Ning, Ma, ay, likay gyud anak ha? Likay siya kung naase sa kasuko, kung mahimo ayo pa doon Dennis. Guryo? Ah, bay, gitawag ko Julie, bay. Di na gyud mo sangpit na mo, Guryo. Ikaw na gitawag, lakaw doon lang. Oo niya, bay. Guryo! Lako na. Sige na. Doon lang na ko rin. Kaya mo balik ni Kugsud sa kampo. Pamigit. sige, Ning. Ato na mi. Guryo, saban! Oo, ariyosan ako, bay. Ana na, Ma'am Julie. Ernesto, hait kag tinanawan si Julie nimo. Ah, nagtagda, Ning. Oh, tara ko, Ching. Tara. Gusto si Papa Miguel, ay iyon nagtagtapsek ang sepato ni Julie ni Maning. Guryo, saban! Nakadungog ka? Bungol ka ba? Nakadungog ko? May batasan ni mo? Naglagot ko. Ganun dili ko pa sunod ni mga gwardya, ha? Magsusi mo lang tako sa kumpana tungkol sa nahitabo ka ni, ha? Kisa ba nagbuota ni Guryo? Hindi ko pa sunod sa kampo. Ay, ilang tao pa siyang hinli ko, Ma'am Julie, ha? Di ba taon ako nagbutan, eh? Wa ko mamasangil ni mo. Uy! Kumamasangil ni mo. Malusi, magutaon ka sa kuntiyan. Wa ko mamasangil ni mo. Kulukoy ka. Kanabiyas ko ko yun, taga-upon naman na. Silingan na sa kukuyuan nga, giyaan taon ako, nga patay na taon, si Anhing Tiaman daw, si Tio Mario. May langit unta taon ng ilang mga kalag. Kinsa lagi nagpuot nga dili ko pa sudlon. Silingan sa na sila kani atong ni Pards katong animal monster still alive. Mamahan nilang Martina o ni Oknas. Nga may driver kani ato sa Udagris Jinsan. Wa ko labot, anak. Kulukoy ka. Ningon di ko nga labot kang kulukoy, wa man. Ingnon ako si Dennis, ha? Ingnon ako si Dennis nga ibalhin ka dito sa Patikol Sulo. Si General Chavit ang nagbuutaon? Mao na order taon, way outsider taon, o asawa, kay gibistigar pa taon si Colonel, nga pasudlon dito. Kinalam ko na imbestigo si Colonel Trinidad, kay espoko mo na nga hapit, maghubat ka na. Ngayon lang gani, nga imo, ay ma'am, ay buhat to ba, tabagi sa taon na sir, taon ma'am, oy, kay ug di na ni mo tabo. Uy, ako naman na usa din eh. Ay, basta wala lang mahimo, ingnon lang yun dayon ali. Sige tag istorya, pero wala na di atong istoryahan. Hey, pero ano ba, pero okay pa ba ya? Badapag smile. So, wakay kasulti bahay sa nitabo kanina, Sergeant Martin. Gawas atong gipatawag ko ni Colonel Dennis Trinidad nga. Pangunayan kong kuha si Major Miguel Martin aron dadon din his for questioning matod pa ni Colonel Trinidad. Akong gikuha ang akong amahan dito sa among kagalingon. May gipapati sa lawas si Major Martin. Gilantan tungod siyang kidney. Imo siyang gipukus pagpakuyog nimo. Usa ka sundaong tarong ang akong amahan. I know that. Bisan pisi si Colonel Trinidad. Pero usa gyapon siya ka opisyal sa militar. O kumo opisyal sa militar misanong si Major Martin sa pag-imbitar ni Colonel Trinidad. Unsay mga pangutanan ni Colonel Trinidad ngadto ni Major Martin ug unsay mga tubag ni Major Martin. Wa ko ideya nga ikatubag sa imong mga pangutana, Colonel Dennis Trinidad, sir. Maura na akong nadunggang tubag ni Major Martin, sir. Nga sa mga daghang pangutana ni Colonel Trinidad, sir. The rest of these debriefs, si Colonel Dennis Trinidad ra ang may right nga musulti, General, sir. This time, right here, right now, Colonel Dennis Trinidad. Gikinahanglan ako ang tubag gikan gyud nimo mismo. Din gikan ang maong mando nga pick-upon
si Major Martin. Sa ako nang ikaingon, General Chavez, sir, may nakong hulga sa kagubot ang atong nasod o ang labing apektado maong military sector. Tungod sa dasayrang taho, kay nabawa na ang tago ug hilom kayong kalihukan sa ubang mga opisyal sa National Defense nga may nagbugna aron mabahin ang armadong kusog sa nasod. Aware kitang tanan Pulos ani, lang sir. kining tanan mga unconfirmed report, Colonel. Kining mga tawhana mao magunay og gisi sa nasod. Then give us proofs, Colonel. Sir, tell me please. Wa mali mo na itong adunag hulga. Ang kamatayon sa sakataw nga gilubong karon ning adlaw mipuno sa hulga nga makagubot nining nasura. Apan dili ang kabalakan nga mao kini magkablit sa gatilyo aron mag civil war. Tungod kay ang maong hitabo giuran-uran na sa itabong kasaysayan sa bisan asang suok sa kalibutan ug ang papel natong mga sundao mao ang pagpanalipod sa konstitusyon ug dili ang pagpanalipod sa pipilalang kabuok nga mo'y mitabang mismo aron iduot ang nasod alang sa usa ka revolusyon o civil war. Mangutana ako nimo. May pagtuo ka pa man kaha nga ang namunuan nato karon nagtamod pa ba gihapon sa konstitusyon? Ako pa ang akong pagtuo, sir. Mao nga ayaw paghimog lakang nga mo'y makapasamot sa kagubot dining nasura. Sultihan taga, Colonel! Ang pagpanghugot sa akong kaunuran kaganiha tungod sa imong gibuhat, nagpasalamat nga dili nako mahulagway ang gibati kong kapangot nimo. Tungod kay kung wa kapay gisaligan dito sa taas, magpapunggot ko sa akong liog. Kung mo sa ensayon ka magbuhat niya itong paglapas mo sa code and ethics as a soldier, Colonel. Karon sultihi ko. Kinsay imong gisaligan dito sa Manila? Kinsa, Colonel Dennis Trinidad? Ang Chief of Staff, si General Fabian Ver. Now, kontento ka na ba nga nahibaw, General Chavez, sir? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.